Sige, kameraman, paminawa. Okay, cameraman, okay, bati na. Okay. Kita na. Like, camera, action! Siyempre. Klaro bata. Kuan ba? Inigin mo niya lahat kami reaction. Isulti to ang dito. Samtaw ka dito. Mahumana ni. Magpapagaling ka. Masuk ko sikret mo ka. At inanakan mo ba nga? Inigin mo lahat kami reaction. Maingon ka nga. Guys, magsugod mismo mo na. Katawag ito doon mo kaniya. Basta, istorya. Like, camera, action! Oh no! Bawal kaya po balik ka. Klaro ba? Usahan ba humana to ani? Isugod na. Mingon ka ba nga? Guys, set out sa tanan. Nanami sa mo vlog. Si GC, ang Batang Bisayaw. Ako. Inyong minipal. Ano ba? Itong mo na ako mabasa. Like, camera, action! Gago inyo, mga tanga! Di ba? Lagi ka. Sabi na. Dito ka sabot. May klaro. Okay, balik ta ko na. Balik ko na. Okay, balik. Like, camera, action! Ako na istorya ay may klaro ni Pataa. Guys, nagsugod na ta sa atong vlog na kaming duha kaubas bunyot kay sa gikaingon ko na nga ang akong bagong kaubaron si bunyot na kami na duha. Siya akong istorya ang gani ha kay haron nindot jud ba nga siya istorya mapasabotin niyo nga kami duha magkauban mi karon way mi klaro di makasabot akong istoryan. Pag-istorya namin ko sa guys. Bago mo kita sugod, ikaw nito pa ko. Ako ipasabot mo ba? Ana ni mo sa nikhay mo mana day ka nga kanang kuan kanang ipalo mi ana ba kay aron ikaw kabalo nya dong Atay, wala ko maunang video! nadabuang na Angay! Gugong ka! Shout out tayo sa mga igagaw na kung comment ako sa mga Rubio. Salamat kanyo gawa sa inyong pag-comment ako. Follow. sa iyong lang mga advice Karon pa ning sugo sa mong vlog. nagpractice mig mayo day palpag yun mi karong adlaw guys kay si Bunyot di gyud ka hibalo mukatawa man ni ingon nga live camera action mukatawa man di man mo istorya akong ihatag niya nga instruction shout out na lang sa nagsuporta namo nga mga Rubio di ano nga nag-share o nag-comment daghang salamat sa inyong advice ni Bunyot mag-practice lang gid mig mayo kung sa maayo nimong buhaton ani kay di gid siya ka kuha gyud kung say pamaagi practice lang mig mayo ni guys.